So what's up mga Lorenzo Viners? Tanawa among bagong vlog ipagawas karon na kani bugoy kay ni tanawa ra among palabas na perting bugoya si Dudong. Let's go. Ay nang ligay. Ay, naku! Nayo ko tori dapon dadoy yun. Taro na po ayo tori. Yung mao maniiro dadoy. Musta toy? Gago! Toy, makatubag toy. Tong bago ni ka toy, yata dadoy. Natulog, tanaw na ko. Lot! At tanda, Lot! Tarong litok dong. Sa Lot! Ay! Anir ko, wag! Hawak ko! Anir ko, Lot! Anir ko, wag ko, brief! Ato na. bahala ka dong oy. Adto na si Daddy dito ka. Basing nasa tuwan lang dito dong. Bahala ka dala kakalitok. Kom na. Nasi Daddy dito. Uy! Bahala ka lang maawa kay. Nadire, dadire. Doy! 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 Sa muka to sa panawag ko. Naana pa ning normal diri. Nabiya ni sala sa kugapon. Giunsa to niya akong baka dito. Yarang ba yang baligya bisag di iya ha? Gram man ni naamaw ni tawanan ni. Tuon sa nako bid murag na ngayo to sorry ba. Tuon sa Oh, tama na di ka diri do. Takot dito ba? Ano kawat mo ni baka dito? Ay kabaw. Di ba? Dakay di ilabot ato. Di ba wala? Ang utok ni mo wa tarungi na good. Ano man, unsa na ba na imong istorya sa kuha? Doy! Ilong dudra, doy! Balo na ka, doy! Wala ko tutuyo, doy! Papoy man, doy. Tumbagay na lang ka, doy. Dire! Ano, kane, sabagay na lang ta. O sige. O, luto naman akong kamot ni mo. Ha? Luto na. Ha? Asa di ka nagkuhan di ay? Ay, pistin, baliktad din eh. Dara dayo. Bistit ka dong. Nalagot na lang kunin mo ba? Kapag yapong ka ng tragam sa kuha, inigsumbagon ka. Isa lang gamit. Bantay ka. Ay, gilak. Ha? Bantay ka. Gilak ka ha. Imusukog yun. Agay, doy! Agay! Ulit na lang ko, doy! Agay, doy! Gisumbag ni Daddy. Gisumbag. China. Gisumbag. Na black eye. Ha? Gaba ni Udong no? Mao nang nirisini mo. Isumba ka sa kung mo no? Ha? Balik jud rin buwanga ka. Dili lang ka na imong maabot. Pati ka nang isa. Saman, ato na ko.